sala nako iyang gipasaylo sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala ang mga suki o mga pinalangga ng mga tigpaminaw dinhi sa tulumanon. Kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og maghatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang mayong balita karong gabihuna pagadumalahon kini sining mahigala. Brother John Dihito, kini usab si Brother Libe Clavis ang magapakig-uban kaninyo nining usa ka oras nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, mga higala, pwede na mo padala diri namo og mga mensahe pinagi sa pag-text sa among mga number ni Brother John. Duhara mi diya sa studio karon. O niya, pwede aron niyo iagi sa comment section nato ang inyong mga messages aron ato sang mabasa dinhi sa atong programa. So ato dahil gina-welcome ang tananon nato nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw kutob sa naminaw sa radio karon. Welcome kamong tanan. Niya kutob sa nag-follow sa ato nga programa. O niya ngadto sa ato mga kahigalaan nga kanunay jud nagapaminaw mga viewers nato, atong gina-welcome ang tanan. O niya mamalihog lang sa gihapon may mga higala. Mas may mang magtinabangay ta aron ang maing balita mokatag sa tibok naong sayo ta atong i-share ang pulong sa Ginoo. Ang atong programa ngadto sa atong mga friend aron sila makakita, makapamati sa mga pulong sa Ginoo. So mura na among hangyo sa atong mga viewers, atong mga follower, niya atong i-follow kanunay higala atong programa. Parang ma-updated ta kanunay no sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Sublion na mo ang tanan amo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. So alang sa atong mga kaigsunan dinhi sa maong distrito sa Bugo, Sanrim, o niya diri part sa Tabuilan nga ugma sa gabi magsugod na ang crusade nga himuon dinhi sa Bugo City nga sponsored by ADFO o sa mga ASI. So ginahangyo ato makaigsunan nga labing minus tulo ka mga
dili Adventist ang atong dalhon aron sab sila makapamati sa pulong sa Dios tungod kay ang atong mamumulong sa diha usa ka retired nga police si Jube Espinedo, no, ugma sa gabi ipuhon mag-start hangtod sa Sabado niya mag-start na alas 6:30 ato ng arrival diha sa maong dapit diha gyud sa kilid sa Prince, no, kanang Prince Hotel, Prince Inn ana diha mga higala niya ato mga kaigsunan palihog na amoy mga friend diha nga mga negosyante, mga professional. So atong dalhon katong mga interesados pulong sunaron ko pamati sila sa mga pulong sa Ginoo. So atong gina-welcome ang tanan kaniya atong tagaghigayon si Brother John sa pag hatod sa pagtunol nga na kanyo sa mga pagpangumusta. Okay, dagang salamat Brother Levy. Mga kaigsuonan, mga kaigalaan, welcome din sa atong programa, no? Ato sad pasalamatan ang maabi-abihon kaayo nga mga kaigsuonan des Iglesia sa Nazareth sa pagpakigtagbo nila ganina sa fellowship diha sa Paypay. Daghan kaayong salamat sa tanang mga kaigsuonan dinha sa Nazareth o sa Paypay, no? Ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Once again, welcome and good evening. Okay, salamat Brother John. So kuan mi diri limami diha sa studio karon ni Husband Isaw. Niya siya makaubanan atong tagaghigayon si Brother Isaw. Okay, salamat Brother Levy, mga kaigsunan ug makiglan mayong gabi kaninyong tanan. Diin man kamo nagapamati nining ato nga programa kamo karon. Welcome nining ato nga programa. Amo lang awhagon ng tanan nato nga mga viewers ato nga live broadcast nining gabi na nga kung mahimo makaigsunan inyo nga i-share ang ato nga program, mayon man mo comment mo sa ato nga live broadcast, padangat og mensahe anya ipadangat ninyo ang mensahe ninyo nga kung asa mo dapita karon nagapamati og nagalantaw sa atong programa aron nga kami sab dinhi as kanginan mahibalo kung asa ni dapita na abot ang ato nga programa matagabi mga kaigsunan. Well, ako lang din pasalamatan ng ato mga kaigsunan dinha sa Naapa Fellowship. Then ako sa pasalamatan si Brother Lord Jim Ilustrisimo sa iyang gihatag nga kahigayunan nga ilata nga ginvite dito nga mahimong speaker sa ilang fellowship. O niya pasalamatan sa nato si Brother King Moraldi nga may naghimo og effort sa program may man sa pag ingon nga pag-establish sa ilang nga Facebook account alang sa mga programa nini nga adlaw. Nya mga Faskin family din ha, Iday family, salamat ninyong tanan mayngon man sa mga Galyaris o Marikit family din na nya Noria family, salamat sa inyo nga mga mainiton nga pagdawat sa mga kaganihan ni Brother John samtang nakig-uban mi kaninyo sa inyo nga fellowship mga kaigsunan. O tanan-tanan na lang nato nga radio listeners ron dili man mo namo matagsa-tagsa mga kaigsunan. Salamat sa inyong pagsubaybay pagsunod niining ato nga programa sa kahanginan. Brother Levy. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Okay, sa di pa di ay Brother Levy, suri kayo niya tayong mga bisita ni Ase Philip Line. Dihito o si Jus Martin Ariesgado, no? Thank you kayo sa inyong pagbisita karon. Welcome. Okay, ato siyang gipasalamatan no ang kalampusan karong adlaw sa fellowship nga gihimo sa Kabuntagon Fellowship didto sa Kaduan niya diagi daghan taga Bamsi, taga Bacolod Hospital. Nag-concert po dito, mga kaigsunan dito nato ni sa sakop sa Kabuntagon Fellowship nga dunay mga talentos, mga pag-awit. Niya congratulations po sa Tagasa Church, nga church na yun ang Tagasa. Tungod karong adlaw, mao ang pag-organisar. Nahimo na yung usa ka church ang iglesia sa Tagasa. Okay. Adto ta higala sa pagbasa sa mga nakita nato sa screen si Sayang
Sayang siguro? Ha? Sayang? Giwag mo yung saya ang. Pero pwede na imong Saya kanito. ang siguro. Sayang. Sayang malipayon. Ang. O niya, ayang minsay, mayong hapon ninyo, Brad Libby o Brad John. Niya po si Sister Merlin Derder. Mayong hapon, Brad Lib o Brad John o sa tanan nga mga naminaw karon. God bless. So, God bless po, Sister Merlin. Niya po si Edward Jenner Reyes. Good evening ninyo, dira Kuya Libby, Kuya John o Brad Isaw o sa tanan naminaw watching here in Oton, Iloilo City. Ito ninangan ba si Brother Jenner dito? Mag-join siya sa mga student culture. O niya po si Brother Ronelo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo, Brother John, Brother Isaw, Kuya Libby og mga kauban dinha sa station og sa mga kaigsunang naminaw og nag-view karon. God bless sa tanan. So maayong gabi, Brother Ronilo, diha sa Saudi Arabia og sa imong family diri sa Bogo City. O niya sad si Sister Leah Muñez sa kuani dito ni Manila. Kaanindot baana oy. Okay, sa may kaanindot baana oy. So good evening nimo dia, Sister Leah, og sa imong anak, imong apo nga nadia karon sa Manila. Okay, mo padayon tahigala nga tusunahan. So adto na siguro ta sa ato ni lilion ng pikas nga screen. Ato ning lilion ang mga kaigsunan nga ang uban nag-like, ang uban nag-heart sa ato nga program. Niya si Brother Jenner Reyes, niya pod si Tata Likay-Likay Sanglitan. Ato sa nakita si Climaco George NG, si Brother Anisito Priscilias, si Saya Ang, o niya sab si Alcuma Lilibeth, Lane of Korea, Osrington Jing, Rosa Lalican Iscario, niya sad si Brother Edward Jimer. Itong isa gina, Jiner man to, kaluham ko na sila. Ligas lang ni ang im o in. Jiner itong isa, kani Jimer, yes. Niya po si Brother Ronilo Itang. Ato sa nakita si Ginny Rama Fermin. Okay no, pwede kaya po mo makasend mga higala o mga messages din sa atong comment section kay atong basaw. Namoy mga pangutana diha. So isend na sa mga number ni Brother John. Niatangin niyo ang pangutana nga atong tagdon karon kay tagaan mo na higayon sa pag-participate mga higala unsay mga ikatubag ninyo ato nang basahon para makatampo mo sa pagpasabot ngadto sa makigalaan nagapangutana dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato nang basahon siguro, Brother John. Okay na, wala na kay Wala na, Brother Libby. Okay. Niya ipangutana ingon ni nga good PM nganong di man mo motoo sa buhat G's 11 ngadto 15 nga gihinluan ng mahugaw o pwede ng kaunon Bible based man kaha mo tubag please. Okay, mao ni pangutana nga ato nga tagdon diri. Ang pangutana nga ngano man kuno nga di man kuno mi motoo sa buhat G's 11 ngadto 15 nga gihinluan na ang mahugaw o pwede ng kaunon Bible based man kaha mo tubag please. Okay, ako sining basahon ni ay atong nabasa din, atong nakita sa screen. Wala palang ko moari diri mo anha jud ko. Okay, salamat kaayo. Pwede magmakaari po ka kay na-miss po ka na mo, Sister Leah. Okay, unang mutubag si Brother John, Brother Isaw, o niya akong tapuson mahigala. Okay, daghang kaayong salamat sa nangutana ani no.
nganong dili tuo sa buhat 10:11 ngadto 15 nga gihinloan na. Gihinloan na ang mahugaw. O niya, Bible base man kaha mo. Yes, Bible base mi. Pero kining mahugaw nga gipasabot dinhi nining buhat 10, lahi ni nga mahugaw nga gipasabot dinhi sa Biblia. Akong balikon ha, ang mahugaw nga gipasabot ni imong gisabot ba? Ang mahugaw nga imong gisabot nga ipakauna lahi na sa mahugaw nga gipasabot niining nahisulat sa Biblia. Kay ang tinuod paggasulti lang, kung imong tan-aw ni ang buhat 10, naghisgot ni kang Pedro o kang Cornelio. Usa man ni siya kapanan-aon. Unya ang panan-aon giliteral ninyo pagsabot. Unya ning lutaw nga hasta gid hinuon panan-aon inyo nagyod pud gusto nga kaunon. Unya natingala sa gyud pud mi ngano tungod kay sa tibuok kapitulo sa buhat 10 kana ra maging 11 ngadto 15 ang inyong inutagikot ug mauna nga na misunderstood na mislead mo sa gipasabot dinhi. Kung atong tan-awon, basahon taniha ang buhat 10 unya ngadto sa 11. Pero dinhi nga senaryo wala nagtapos ni sa 15. Inyo ra man gud gitagaan dayon og kaugalingon nga konklusyon. In short, your own understanding nga ang mga mahugaw nga wa itugot sa Dios nga kaunon sa tao ipakaon na. Akong basahon na sa buhat 10 kapitulo 11 ngadto 15 kay mao man ni bersikulo nga imong gihatag. Og iyang nakita ang langit nga inablihan og ang usa ka butang nga nagkanaog nga ingon sa usa ka dakong habol nga pinaagi sa upat niini ka mga kanto nga hiniktan kini gitunton paingon sa yuta. So analisa ha nga kining nakita ni Apostol Pedro gikan sa langit gitunton paingon dinhi sa yuta nga ingon sa usa ka dako nga habol nga adunay upat ka mga kanto. Tanawa gikan sa langit, dili gikan sa yuta, gitunton lang paingon sa yuta. Nagingon ang 12, sa sulod ni ini diha ang tanang matang sa mga mananap nga tagupat og tiil og sa mga nanagsaguyod sa yuta og sa mga langgam sa kahanginan. Mao ni ang gisulti sa 13. Tungod ni ini hilabihan gid ka strong o kalig-on ang inyong paghuna-huna ug pagtuo nga ang mga mananap nga wa itugot sa Dios nga kaunon ipakaon na. Tungod ni ining nakita ni Apostol Pedro didto sa ibabaw sa atop gikan sa langit diin kinig gisulod didto sa usa ka dako nga habol. Mo ni ang pananawon. Unya nag-ingon ang 13, ug miabot kaniyang usa ka tingog nga nag-ingon, tumindog ka Pedro pag ihaw ug kumaon ka. At mo ni ang tingog nga nadungog ni Pedro. So kung kanang pulong ganing tumindog ka, nagpasabot siya ragyod na. Tumindog ka pag ihaw ug kumaon ka. O na naging apan si Pedro miingon, dili ko Ginoo, kay wala pagayod ako'y nakaon nga dili binalaan o nga mahugaw. So dinhilabihan ka klaro nga si Apostol Pedro nagkinabuhi pod sa hustong pagkinabuhi nga siya wa magkaon sa mga butang nga ginadili sa Ginoo. Tungod kay niining panahona si Pedro wala pa niya masabti ang lintunganay sa panan-awon nga iyang nakita. Tungod kay siya nahibaluman sa balaod sa Dios sa gitawag dietary law, niingon siya dili ko Ginoo, kay wala pa ko makakaon og mahugaw og dili binalaan. Meaning sa panahon ni Apostol Pedro nag-exist gihapon ang kasuguan, ang balaod mahitungod sa pagkaon. Hinungdan nga si Pedro
na malibad siya dili ko Ginoo kay wala pagid ko makakaon og mahugaw. Dili binalan o mga mahugaw. Ug ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon, ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. So dinhi inyong gitapos kining igsina kay ang giingon ayaw nganli ug mahugaw ang mga butang nga nahinluan na sa Dios busa og sa kuwapa therefore busa ipakauna inyo man nga konklusyon nga ang wa itugot sa Dios nga kaunon ipakauna pero kini nga igsina inyong giputol wa ninyo tiwasa wa ninyo humana maunay hinungdan nga daghan ron sa mga tao nga nakahimo paglapas sa balaod sa dietary law kay ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Sama kang Adan ug ni Eva, gikaon nila ang wa itugot sa Dios nga kaunon hinungdan nga sila nakasala. So the first thing and the first step nga ang tao nakasala atubangan sa Dios tungod na sa dietary law. Karon gikonklusyonan dahil ninyo, ayaw nganlig mahugaw ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. So ang ato dinhi ang pagsusi kung unsa man gyud ang gipasabot ni adtong panan-awon ni Pedro kay panan-awon baya to. No ipadayon nato kay wa pa man ni mahuman. Ayaw ninyo og kuan ning ubang mga bersikulo niya. Og kini nahitabo sa makatulo og sa kalit kadto gibirang adto sa langit. Tandaan nato ha, ang tingog katulo mahitabo gyud to. Unya kalit gibira sa langit. Busa kun imong tan-awon ang kadtong didto sa sulod sa habol nga nakita ni Pedro dili gikan dinhi ining kalibutan na kun dili gikan sa langit. Unya ang tingog makatulo nahitabo unya kalit nga gibira ngadto sa langit. Karon ang pangutana niini, kung atong tugutan apan dili lang nato uyunan nga husto ang inyuhang pagsabot may tungod niini. Kadto bang gisulod sa habol dinhito ining kalibutan na o gikan sa langit? Sa langit. Unya gibira balik dito sa langit. Ang kanang inyong gikaon nasulod ba na dito sa habol? Wa. Unya nakabantay ba mo nga niini nga pananawuna nga nakita ni Pedro? Wala gid dinhi gihisgutan ang walay kapay o walay hingbes. Pero inyo ging incest ba nga makaon gyud. Unya niya kalit gibira ngadto sa langit. Og samtang si Pedro nalibog sa iyang hunahuna kung unsa kaha ang kahulugan ni adtong panan-awon nga iyang nakita. So diha kang Pedro nga nakakita gyud sa panan-awon dunay kalibog sa iyahang hunahuna. Lahi sa inyo nga dili kamoy nakakita, dili kamoy nakadungog sa tingog, dili kamoy gisugo, pero wa gyoy kalibog nga niabot sa inyong hunahuna. Murag mahuna-huna ba hinuon nato nga mas utukan pa mo, mas bright pa mo kang Pedro nga nakakita, nakadungog sa mao nga tingog og nakakita sa maong panan-awon. Si Pedro nagalibog siya kung unsay kahulugan sa panan-awon nga iyang nakita. Kanang pulong kahulugan buot ipasabot, dunay buot ipasabot. So ang kahulugan ni ining panan-awna mo'y atong susihon. Naging tan-awa ang mga tawo nga gisugo ni Cornelio nagtindog sa pultahan sa gawas tapos nila masusi kundiin ang balay ni Simon. Nagsugod na pagkatinaw ang butang gikalibugan sa huna-huna ni Pedro kaysa dihang na malandong siya sa kahulugan duna dayoy mga tao nga nangita niya. Tanawa, ipadayon na kog basa, nag-ingo din og sila na kinini ang nag-ingo din nga og sila nanawag sa pagpangutana kung nag-abot ba dito si Simon nga ginganlag Pedro. Og samtang si Pedro na malandong mahitungod sa panan-awon,
huna agid ninyo nga kadtong pananaw nakita ni Pedro iyang gipamalandong. Ang labing dako nga katingala gid nako mao, wa pa mo makakita sa pananaw ni Pedro, dili pa kamoy gisugo, unya wa pud mo kadungog og tingog, pero wa gid nyo huna-hunaa pamalandunga ang kahulugan sa pananaw nga nakita ni Pedro. Unya nag-ingon din ang Espiritu mingon kaniya, ana ay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Ang tingog kapila na bati ni Pedro, tulo. Sa dihang gipamalandog niya ang kahulugan, nag-anam og kalutaw, pila ka tawo ang nangita ni Pedro, tulo. Tanawa ha? Nya ipadayon na to pagbasa, nag-ingo din tindog og sa walay pag-ukon-ukon kay ako mao ang nagpaanhi kanila. Og si Pedro mikanaog ngadto sa mga taog miingon kanila, ako mao ang inyong gipangita unsa bay hinungdan ang sa inyong pag-anhi. Tanawa ha? Ato na laning lakturon pagyod aron nga dili ta mahutdan sa oras. Gipasabot nga kining mga tawhanaa nga gisugo ni Cornelio nga kapitan sa mga sundalo, duha niini ang sundalo, usa ang sibilyan nga nag-escort gipakuyog ni Cornelio ni ining tawo nga iyang gisugo nga ipapangita sa Simon nga ginganlag Pedro. Busa gipadayon kini ni Pedro sa balay nga iyang giistaran, og sa pagkasunod nga mga adlaw sila nangadto didto sa panimalay ni Cornelio. Si Cornelio usama ni kakapitan sa sundalo. Unya atong padayunan pagbasa sa 24. Og sa sunod nga adlaw sila nahiabot sa Cesarea, og si Cornelio nga nagpaabot kanila nagpatigom sa iyang parinti og suod nga mga higala. Samtang si Cornelio nagpaabot sa iyang gisugo ni adtong usa ka sibilyan og duha ka sundalo mautong tulo ka tawo, iya pud gitigom ang suod niya nga mga higala og ang iyang mga parinte. Kini ang nagtigom sila. Og sa pagsulod ni Pedro sa balay, si Cornelio misugat o sa pagdawat kaniya og mihapa sa iyang tilan og misimba kaniya. So kinaiya gyud nila didto nga kun dunay mga tawo nga mga halangdon, murag ilang ludhan ba simbahon. Unya unsa ingon ni Pedro? Apan gipatindog siya ni Pedro nga nag-ingon, tumindog ka, ako gayod usab tawo. So sa diha nga miluhod og misimba si Pedro, gibadlong ni Pedro, tindog ka, kay ako gayod usab tawo. So kining mga larawan nga ginayukbuan o gisimba karon sa kadaghanan kung personal pagid ni, buhi pa ni, gipangbadlong na gud unta ning mga tawhanaang sigig simba-simba ludlohod. Pero kay larawan naman lang lagi, kinulit naman lang, wa gyoy makabadlong sa ilang gibuhat. Pero si Pedro gibadlong niya, ay nagbuhata ako gayud usab tao. Una karon ang tao musimba nagtao. Tanawa si San Lorenzo Ruiz. Dahil po pangamuyo sa uban parihas bitata Pilipino. Si Pedro kalungsod. Pilipino gihapon luhod-luhuran na. Pero ambot lang pod kag kining mga tawo nagbuhi pa ni og ila banang badlungon ang muhapang musimba nila. Karon si Pedro umo ni iyang tindog kay ako tao sama nimo. Og sa nakigsulti siya kaniya, siya misulod. Dito nas balay ni Pedro. Og dito iyang nakita ang daghang mga tawo nga nagkatigom. Unsay nakita ni Pedro dito sulod sa panimalay ni Cornelio? Daghang mga taong nagkatigom. Nganong nagtigom man ni sila? Kay gipundok ni Cornelio ang iyang suod nga mga higalag, iyang mga parente, while nga nagpaabot sila sa iyang gisugo. Sa tuyo ni Pedro, nga unta kining mga tawana makabati pod og makadungog. Unya nagingon dinhi. Og siya miingon kanila, kay nakita man Pedro daghang tawo nagkatigom. Og siya miingon kanila, kamo nasayod na nga maoy supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong o pagpamisita sa usa ka taong dumuluong.
So sa kapanahunan ni Apostol Pedro, sila sa gihapon apektado sa balaod sa mga Hudyo nga dili maayong makigsulti, makigharong sila sa mga stranger, mga dumuloong mo ni balaod nga gihimo sa mga Hudyo. Karon dinigingon, apan tanawa ha din ha, apan gipahibalo kanako sa Dios. Tandaan ninyo ha, apan gipahibalo kanako sa Dios. Kinsay nagpahibalo kang Pedro? Ang Dios. Unsa may gipahibalo sa Dios kang Pedro? Padayon na nako basa. Nga kinahanglan walay tao nga akong pagaingnon nga dili binalaan o nga mahugaw. Tanawa, ang pananaon nga nakita ni Pedro nga iyang gipamalandong kung unsa ang kahulugan ni adto mga tao. Ang tao maoy gihinluan, dili ng mga mahugaw nga mananap nga dili ipakaon. Kay gisulti na gunang daan sa Dios nga ang nagkaon ana sunugon, maimpiernos, adlaw sa katapusan, unya iya daay bakwion. Kanang gisulti sa Isaias, unsa man ay gisulti dinha nga ang tanang nagkaon sa unod sa baboy o mga dulumtanan sa adlaw sa katapusan, iyahang pagalaglagon, iyang sunugon. Ang tanan hang nagakaon kanu sa himuon sa adlaw sa katapusan, unsay mitabos katapusan iyang laglagon. Kadtong nakita ni Pedro, dili man to kanang mga mananap nga di ipakaon mo kahulugan kung dili ang mga tao kay ang tao nahugawan tungod sa sala. Herbiohanon kapitulo 10 bersikulo 10, og unya ang tao nga nahugawan sa sala gihinluan na, tanawan niyo sa Herbiohanon 10:10, gihinluan sa dugo ni Kristo. Yun niya inyo ha, baboy dayon, walay kapay o walay himbis, dili man na mao nga pagsabot sa gipasabot sa pananahon nga nakita ni Pedro. Kay ang gihinluan dili ng mga mananap nga mahugaw nga dili ipakaon sa Ginoo. Ang gihinluan ang tao kay ang tao nahugawan tungod sa sala. Kung atong basahon ragod niyo, parang maklaro ninyo ba? Ug di paghapon mo kaklaro, mas maayo siguro nga ang inyong salabutan gamitan na lang ninyo og linti og nanay baligya diha. Kay ang mata pamanron. Pangonsulta mo kang doktor kon lubitan niya nga dok, lisod kaayong kasabot ang akong pangutok sa mga kanang pasumbingay sa Biblia. Naabay lente diha parang makaklaro unsay gipasabot sa mga parabulos Biblia. Base na lang si doktor og na ikasulti sa inyo, ana ika-advise. Pero sa akong nahibaw-an, si Doktor Kunkun Lubitania ang naas iyang optical mga antyuhos na nga makatabang sa tinaw nga pagtanaw ug pagbasa, pero sa pangutok ng lubog nga dili makaklaro pagsabot sa gipasabot sa Biblia, ambot lang kung duna ba ikatabang ni ana si Dr. Kunkun Lubitania. Dok, maayong gabiin mo diha, Dok. So kung atong basahon din niyo, sumala sa Herbiohanon 10:10, nag-ingon din niyo, akong basahon matud pa, og pinaagi sa maong kabubuton kita nang hinlo gikan sa sala. Mo may kabubuton sa Ginoo nga ang tao nga nahugawan sa sala iyatang hinluan, og pinaagi sa iyang kabubuton kita nang hinlo gikan sa sala, pinaagi sa makasara og dayon nga paghalad sa lawas ni Jesucristo. Busa sa pag-ula ni Kristo sa iyang dugo didto sa Kalbaryo sa cross, ang tanang tao sa tibuok kalibutan na hinluan. So ang himuon sa tao ingon ini nang Juan 1:9, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan nga tungod niya na magahinlo kanato sa tanan natong mga kalapasan. Iya gitang hinluan, unya iya tang pasayloon. Busa dili gyud mahitabo gyud hinuon nga ang baboy hinluan sa Ginoo, kay nganuman dili man baboy o mga mananap ang giulaan ni Kristo sa iyang dugo didto sa Kalbaryo sa krus. Ang mga taong nahugawan sa sala munay giulaan ni Kristo sa iyang dugo didto sa Kalbaryo sa krus.
Sumuna ang gihisgutan dinhi, ang gipasabot dinhi. Tan-awa ra gud ni sumala sa unang Juan 1:7 kung unsay gisulti dinhi sa 1 John 1:7. Okay, niya pamatian ninyo ni unsay gisulti dinhi sa nahunang Juan kapitulo 1 versikulo 7. Ingon ni ini ka atinaw ug matinawan paunta ang inyong hunahuna sa pulong sa Dios. Niya akong basaw na, apan kun kita magalakaw diha sa kahayag, maingon nga siya anaa sa kahayag, nan kita may pakigambitay ang usa sa usa, og ang dugo ni Hesus nga iyang anak nagahinlo kanato sa tanang sala. Nasabtan ninyo na? Ang gipasabot ni adtong laing-laing matang mananap nga nakita ni Pedro didto sa habol, nagpasabutos nagkalain-laing rasa sa taos tibuok kalibutan, og unya kadto gihinluan sa dugo ni Kristo. Ug kay gihinluan sa dugo ni Kristo ang tanang rasa, tanang taos kalibutan, ayaw apila ng mananap kay wa na iapil ni Kristo paghinlo, nagpabilin gyud na nga hugaw kaysa gihisgutan. Sumala sa proverbio matud pa, kinsabay makakuha og butang nga mahinlo gikan sa mahugaw. Ang mahugaw nga gisulti diha nga dili ipakaon, nagpabili ng hugaw, ug kay nagpabilin nga hugaw, nagpabilin puna nga dili ipakaon. Samtang kamo nagakaon sa mga butang nga wala ninyo, hibaw-i nga kana wa na itugot sa Ginoo nga kaunon. Hinumdumi gyud ninyo nga dinhi sa pagkaon si Satanas nagmalampuson sa iyang paglimbong kang Adan ug ni Iba. Og si Adan ug si Iba nakasala kay ilang gikaon ang wala itugot sa Dios nga kaunon. Kung si Adan ug si Iba nakasala kay gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon, wala say rason nga kamo karong nagkaon sa wa itugot sa Dios nga kaunon, dili sad makasala. Kinsay nagsugo sa tao nga kaunon ang wa itugot sa Dios nga kaunon? Si Satanas. Mamili ka, kinsa ang imong sundon ug tumanon karon, si Satanas o ang Dios. Mabuhay ka sa unta sa imong insakto nga desisyon. Si Brother Isaw maghatag og dugang pagpasabot sa inyong nakasabot, maghatag og pagpatinaw sa inyong nakasabot ug natinawa na nga mga huna-huna. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John nya sa dili pa ta mahatag og dugang pagpasabot sa pangutana. Today nga pasalamatan sa pagpaminaw sila ni Ma'am Elisa Villastiki, uban sila mga silingan, mayon man sab nila ni Kiarimi Sigarino uban ni Tinday. Salamat sa iyong pagpaminaw. Well, mga kaigsunan o magkailan nga tutas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana. Kining pangutana mga kaigsunan or kining bersikuloha nga gipadangat dinhi sa tong programa, mao gyud ni kasagaran nga gamiton sa mga tao nga dili gustong mosunod og motuman sa pagtulon-an nga iya sa Dios. Kung imong lantawon og susiyon dinha sa Buhat kapitulo 10 mga kaigsunan, wa gyud tay makita dinha nga naghatag og pagtugot og nagsulti nga ang mga butang nga wala gikatugot sa Dios sa pagpakaon gikatugot na. Og wa sab gyud tay mabasa dinha nga ang mga butang mahugaw, mga mananap nga mahugaw mga kaigsunan gikahinluan na pinaagi sa dugo ni Kristo mga kaigsunan og makiglan. Kining mga butang mao ni ang gihimo nga mga ingnon taba mga alibay, mga pagpangatarungan sa mga tao nga dili gustong mosunod kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan. Kung atong tanawon ang nasa record sa Biblia mga kaigsunan ug mga kaiglaan, ang gisgutan mao nga ang gisulat kaniadto gisulat kini alang kanato karon. Kay duna baya gay mga tao mosulti nga wa naman nang daang tugon, bagong tugon naman ta karon. Muna nga dunay pasidaan si Apostol Pablo diha sa Bagong Testamento nga ang gisulat kaniadto gisulat kini alang kanato karon. Now, kung imo nga lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglan, kung ato nga lantawon kining sugo sa Dios may tungod or balaod sa Dios may tungod sa pagkaon, matawag gid ni nato mga kaigsunan og walay katapusan. Yes, kay kung imong tan-awon gikan sa dang tugon hangtod sa bagong tugon,
padayon mangyapon ang pagtudlo nining mga butanga mga kaigsunan. Kaso nga lang daghan lang nga mga tao ang dili gustong modawat og mosunod tungod kay na-influensahan sa mga bakak nga pagtulunan. Ngani kagabi atong gisgutan sa usas mga pangutana nga ang yawa naningkamot nga ang tao iyang malimbungan, iyang madala ngadto sa bakak nga pagtulunan. Muna nga karon mga kaigsunan, mao ni ang resulta. Daghang mga tao ang dili mosunod og motuman sa kasulatan, mogamit usab og kasulatan. Now kung imo nga lantawon og susiyon na kaigsunan, kung tinuod pa nga ang baboy og ang uban pang mga dulumtanang butang gikatugot na sa pagpakaon, ato kuno or testingin ninyo dinha kung doon na mo yung mga Biblia sa inyong panimalay nya kamo nga nagapamati makaigsunan, pwede ra gid na ninyo itiknot, pwede ra na ninyo timan-an ning mga bersikulo ha niya. Sa Isaias mga kaigsunan ug makaiglan kapitulo 66 kung ato ning basahon ingon ani ang gisgutan na kung ato nga basahon ang Isaias kapitulo 66 mga kaigsunan bersikulo sugod tas 15 ngadtos 17 na dayon kung atong tanaw nagingon kay aniya karon si Yuba moanhi uban ang kalayo og iyang mga karo masama sa limpulos aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko uban ang kabangis og sa iyang pagbadlong uban sa mga sigas sa kalayo. Kay pinaagi sa kalayo si Yuba mo pahamtang sa hukom og pinaagi sa iyang espaba ibabaw sa tanang unod og ang mga pinatay ni Yuba daghan. Ang dakong pangutana niini karon mo mga kaigsunan, nahitabo na ba ang adlaw sa paghukom sa Dios? Wala pa. Pinaagi sa unsa ang hukom sa Dios? Pinaagi og kalayo. Si kinsa ang paghukman sa Dios? Kung atong basahon ang Isaias kapitulo 66 bersikulo 7 nagingon, kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon og nagaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman. Kung imo nang paladman, nagkahulugan ka na mga kaigsunan, refirado sa mga tao nga nagpaasip nga mahinlo og balaan apan ang binuhatan puro lunlun kadautan lamang. Now kung atong padayon nagingon sa luyo sa usa diha sa taliwala nagakaon og unod sa baboy. Kung imo lang tawon mga kaigsunan, basaha gid ninyo dinhas niyo balaan kasulatan og itiknot ning mga bersikulo. Isaiah 66 bersikulo 16 bersikulo 15 ngadto sa kini ang 17 unya sa 17 mabasa nato litra por litra ang gisgutan nga nagakaon og unod sa baboy. Og ang dulumtanan kay pulong og dulumtanan pasabot nina og ang tanan nga mga butang nga wala gikatugot sa Dios sa pagpakaon og ang nilaga silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan nag-ingon si Yuba. So tanang mga mahugawng butang nga ginganlan sa balaan nga kasulatan nga wala gikatugot sa Dios sa pagpakaon, kung doon na may mga tao nga mohimo gyapon sa pagpadayon karon sa pagkaon bisan wala kini gitugot sa Dios, mo padayon gyapon ang tao sa pagkaon so lagi tugot sa pagpakaon, mo padayon gyapon sa pagpakasala. Ang gisgutan sa balaan nga kasulatan kining mga tawhana pagahukman pinaagi sa kalayo. Now, ang dako nga kini ang punto dinhi mga kaigsunan mao nga kung tinuod pa nga ang mga dulumtanang butang, ang baboy ug ang uban pa gihinluan na gitugot sa pagpakaon, mahitabo mga kaigsunan ug makiglan nga magkasumpaki ang nasulat sa Biblia. Kaya nga naman, kung imong lantawon og susiyon, kining gisgutan sa Isaias mga kaigsunan, umalabot pa lang ni. Kaming pa lang. Nganong nakasulti man tag umalabot, tungod kay wala pa nan may tabo ang adlaw sa paghukom sa Dios. Kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og makiglan, kung tinuod pa nga ang baboy ginuan na og ang uban pagdumtanan gikatugot na sa pagpakaon, mahimo nga ang nasulat sa balaan nga kasulatan magkasumpaki mga kaigsunan og makiglaan. Nan kung atong padayonon ang 18 nagingon, kaya ko nasayod sa ilang mga buhat og sa ilang mga hunahuna ang panahon moabot nga pagatipunon ko ang tanang mga nasod og mga dila og sila mangani og makakita sa akong himaya. Kanang gisgutan dira nga kanang pagatipunon ko ang tanan nga mga nasod og mga dila, imo nang masabot or ato nang masabot nga refirado na mga kaigsunan tanan natong mga katawhan. Nga naman doon na rabagay mga taong muna-una
nga alang rana sa Israel, alang rana sa mga Hudiyo. Pero kung ato nga lantawon ug basahon ang record sa Biblia, referado alang sa tanang tao, mga kaigsunan ug makiglan. Atong timan-an, sukad kaniadto hangtod karon, wala gihapon gitugot sa Dios ang pagpakaon, mga kaigsunan ug makiglan, sa mga dulumtanang butang. Hinumdumi, mga kaigsunan ug makiglan, ang gisgutan sa balaan nga kasulatan dinhiyas pinadayag kapitulo 21, mga kaigsunan, kung ato nga basahon, nag-ingon dinhiya pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27, apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak, kundi sila lamang nga nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero, sa basahon sa kinabuhi. Referado ni makaigsunan kanang gisgutan nga dili pasudlon didto unya nis gingharian sa langit. Ang gisgutan walay mahugaw nga pasudlon, si kinsa man tong gitawag og mahugaw, si kinsa man tong nagkahugaw, ang mga tao nga mopadayon sa pagkaon sa mahugawng butang, mga kaigsunan ug makiglaan. Ato ning timan ang mga butanga, mga kaigsunan ug makiglaan, basin baw niya malimot ta nga sa diin, mga kaigsunan, ang mga tao diay nga mopadayon sa pagkaon sa mga dulumtanang butang, mopadayon sa pagkaon sa mga mahugawng butang, ang mahitabo, mga kaigsunan ug makiglaan, kining mga tawhana or kita kung mabatasan nining mga butanga, wala kitay luna didto as gingharian sa langit, mga kaigsunan og makiglan. Kung ang tao mo padayon sa pagsupak kay gusto gyud nga sundon tungod kay lami og nindot ang ginadili, paminawa ninyo, mga kaigsunan, ang gisgutan sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 19 nagingon, ang ilang dadangatan mao ang pagkalaglag, ang ilang Dios mao ang ilang tiyan, ang ilang ginapasigarbo mao ang ilang kaulaw, ang ilang mga una-una gitumong diha sa mga butang sa yuta. Timan-i kining mga butanga, mga kaigsunan ug makiglan, nga kun muutuman tas atong kagustuhan, musunod og muuyon ta sa atong kaugalingong kagustuhan, ang gisgutan sa balaan nga kasulatan, ang atong dadangatan mao ang kalaglagan. Kung atong alantawon og susihon diha sa Buhat kapitulo 10, wala tay makita nga naghatag og pagtugod nga ang mga dulumtanan, mga butang, ang mga mahugawng butang gikahinluan na, ug wa sa gitay makita nga dinhaas Buhat kapitulo 10 gitugot na ang pagpakaon sa mga mahugawng butang, kay ang gitudlo sa balaan nga kasulatan, ang butang mahugaw magpabiling mahugaw, mga kaigsunan ug makiglaan. Well, alas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon akong ihatag ang Brother Libby Claves. Okay, digan salamat, Brother Isaw. Salamat po sa pangutana nga gipadangat din sa ato nga tulumanon. So ako sa ning lilion makadali higala ang mensahe na ato nakita sa screen. Okay, niya si Chel Notario Aragon nag-send po siya og kamot nga nagpray, o niya nag-send siya og heart. Niya said, Sterlia Muñez, sa crusade ba mao'y akong giingon nga anindot. Okay, tinuod na, no? Nindot yung mutambong taon-ta, no? Ug diri pa ka, Sterlia. Niya sad ato nakita din si Brother Jeno Arcabal, nag-send po siya duha ka heart og kamot nga nagpray. Ato sa nakita si Erlinda Nire Istaura, love this. Okay, arita speakers nga screen. Ato ning tanawon kining mga bag-o nga ato nakita dinhi. Niya si Jibney Jeres Balati, o niya po Sterlia Muñez, o niya arita speakers. Ato pong nakita dinhi si Brother Eljon Tonyacao Nedia, o niya si Sister Gloria Ferrer, niya Sister Osabel Buratso, niya Rosa Lalican Iscario, niya po si Berhelio Patindol Rivera. So as of this time mo ni ato manakita na hidugang nga naglantaw sa ato nga programa.
Sumuadto ta mga higala sa paghatag og dugang nga tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ang pangutana nga ato nga gitagad karon nagingon dinhi nga good PM nganong di man mo mutuo sa buhat Gis 11 ngadto sa 15 nga gihinloan na ang mahugaw og pwede nang kaunon. Bible base man kaha mo tubag place. Okay, salamat kayo no. So ning tuo mi yung ano di ba mo tuo? Tuo mi higala sa buhat Gis 11 ngadto sa 15. Hing tuo mi ani nga ang gipasabot ani usa kini ka simbolikal nga pagkasulti. Simbolikal man ni. Ang uban god gi literal pagsabot pagbasa sa buhat Gis kay giyuho laman igbasa ang 11 ngadto sa 15 diha lang giyuho og basa. Unya dayon ning hatag sa iyang konklusyon. Aning conclude ang nagbasa na og diha lang kutob-tod makayong ko magtinuod. So kinahanglan sabton ang mabasa kung unsay ipasabot ani, literal ba ni o simbolikal ba ni. Kay abi ni mahigala kung imo ning sabton og literal may tendensya masayop ta. Kay sa Biblia dili tanan literal na diha, daghang simbolikal diha. Nga simbolikal gani naay gipasabot na simbolo lang ba sama pananglito. Sa Mateo 25, naghisgot diha nga sa pag-abot sa Ginoo, ang kambing pagapinigon sa iyang wala, og ang karniro pagapinigon sa iyang tuo. Alang sa mga kambing, ang Dios magaingon, pangadto mo sa kalayo sa imperno nga giandam alang kaninyo. Og alang sa mga karniro, panunda ninyo ang ginharian sa langit nga giandam alang kaninyo sukad pas pagkatukod sa kalibutan. Kana kung imong sabton og literal, pertang sayo pag inato. Nga naman, simbolikal man na. Dili man ang kanang karniro mo'y sunugon sa imperno, dili man kay kanang kambing, literal nga kambing, nga naas bakante mo'y isugba ngadto sa imperno. Ang kanding nagsimbolo lang na sa mga dautan. Duha ka klase nga tao sa tabangan si Ginoo, nagsimbolos kanding, ang isa nagsimbolos makaniro. Ang makanding nagsimbolos mga tao nga mga dautan kadtong wa mo sunod sa Ginoo. Unya kanang makaniro nagsimbolo na sa mga taong matarong kadtong mutuo sa balaan nga kasulatan, gitarong og sabot, dili kay gipulos lag literal og tan-aw. Muna makaniro nagsunod sa insaktog misabot sa insakto sa naas balaang kasulatan. So simbolikal na. Kung imong sabton og literal sayop ta ana, kay tao man ang gipasabot anang karnero og kanding. Kinisang buhat Gis paghisgot dinhi nga gihinloan na sa Dios ang kadtong mananap nga mahugaw nakita sa pananawon ni San Pedro manghigala. Di sad na literal nga sabton nga tungod kay gihinloan na makauna. Kung imong i-continue og basa, labi nag imong sugdon ang bersikulo 1 sa buhat Gis manghigala, masabtan yun din mag-ayo. Masabtan ni mag-ayo nga ang gipasabot, dili kadtong mananap, kundili ang kadtong mga tao nga mga tao nga dili mga Hudiyo nga naggikan sa kanlaing mga nasod sa kalibutan nga mutuo moalagad si Ginoo
mahinluan pinagis dugo ni Kristo mga higala. Dito pa sabot nga sa buhat Diyos nagsimbolo na sa mga tao nga nagkalinlain nga rasa sa tibuok kalibutan. Kay ang konsepto God sa mga Hudiyo so na bisan pas matinon ang Ginoos, naghuna-huna sila nga silang mga Hudiyo maoy tao nga hininluan si Ginoo. Gihinluan si Ginoo. Nagtuo sila ana nga sila lang yun. Ang ilang pagtuo nga sila lang maoy pinalabis Ginoo, luwasunon si Ginoo. Ang mga dili Hudiyo gi-consider sa mga Hudiyo nga mga mahugaw o dili balaan kining klasihas mga tao. Wa nila masabti bisan si Pedro wa pa kasabot aning panahon nga si Kristo nagpakamatay dili lang sa mga Hudiyo, kundi nagpakamatay siya alang sa tanang rasa sa mga tao sa tibuok kalibutan. Alang kanatong tanan gipakamatian tas Ginoo. Kay sa Juan 3:16 gihigugma sa Dios ang kalibutan. Tungod ni ana iyang gipadala ang iyang bugtong anak. So maunay maunay kahulugan sa buhat Jis 11:15 di na literal, simbolikal na kanang mananapad ang gihinluan, di na literal nga mananap nga mahugaw nga nias kalibutan nga gihinluan aron pwede ng atong kaunon, kundili nagkahulugan na sa mga tao nga mga giila sa mga Hudiyo nga mga mahugaw o dili balaan na hinluan pinaagi kang Ginoong Jesucristo. Tanawa ra gulo, kung imong tanawon ang versikulo 17 sa gibira man tong habol paingon sa langit o sa reaksyon ni Pedro. Naglibog si Pedro kung unsay kahulugan sa pananaw niya nakita. Sa ato pa na imining o niya sa diha nga gipasabot si San Pedro sa balaan nga espiritu, nasabtan niya kaning abot si Cornelio, aning abot ang sinugong Cornelio nga mga hintil, o niya si Cornelio mo nagsugo hintil pod tao nga dili Hudiyo, mahuga og di balaan. Nasabtan ni San Pedro kaning tanan og wa siya magduha pagkuyog o giingnan niya at tubangan nas mga dili Hudiyo. Sa tubangan ni Cornelio og mga tao tong sari-sari nga mga dili Hudiyo, gipasabot niya nga wala na tao nga iyang tawgon nga mahugaw og dili balaan. O niya ang conclusion sa 34 mga higala ngadto 35 ning ingon si San Pedro, nakasabot si Pedro gayo, ingon si Pedro sa pagkatinuod na ilako nga ang Dios tay way pinalabi sa tao. O niya sa tanang nasod gikahimutan sa Dios ang bisan kinsang mga tao nga mahadlokon sa Dios o butuman kaniya. So tao ang gipasabot mahigala. So ang pananaon sublion ako dili literal kundi simbolikal kana. So mito o miana sa eksaktong kahulugan sa buhat Diyos. Di na to lisuon ang gipasabot niya kay masayok na tahigala. So wa naman tay panahon, so sa di pahingpit a puso natong tulumanon niya ang atong timsong ni atong ngayon si Brother John alang sa closing prayer. Mga higala mag-ampo ta, dalangpanan ug makagagahom nga Dios. Nagpasalamat mes kalampusan sa imong puno